natin di panupakin. Ayaw di ba? Sa ingi pagkakilalihan di manupakin. Huh? Mang Ningko alay sirambulihan. Bigyan pa na siya ng usap. Ayan, pagkikilalihan di manupakin. Oo, kato si Deluhan. Bigyan pa na siya. Nalu takilala no manupak. Ngar kay nga bulo kula binorakan ko ngene. Inangoy ng tipilu ko magasto mo ko rin Binorakan ko ngene ano puti kita ko sa makapatuhon dere malapuhan. Ayaw di ba? Na iyan pagkakilalahan ni Yehin. Ubus bisa nento si Kok. Bang baga sinupak. Kain no may manok pinaladlo. Ko yung manok pinaladlo. Nay na dyan mo siya nondok. Ayaw di ba? Ayun pagkakilalahan niya yung manupak. Ako na ito pinatampal. Kuya magsupak-supak. Pinakita Maria. Silip. Kaya ba pinakita yung dangan. Pagkita. Silip. Okay, silip. Bagi takite. Takite manapang. Hindi may sinisap. Oo nga pe. O ito tinuran na sabi eh. Si Kadu eh. Ngatip kami nin tapag haylaya. Wow! Lotepet binomuase. Ngapit tapag haylaya. Tungan-tungan binungat day gape. Ang kapatin lo nupak. Na jayen na makin binungat day paluas. Suga ni haylaya. Haylaya ano, haylaya sunnat. Bang ubus ni kite mga si sunnat. Maki binupaluas Maria ini do kilog supak-supak. Tantahan. Ang guligihan. Jay bayar tara. Asa say din din sa gibay tara. Ay, nag-reason din. Na okay ni salam dua si kam ke mo ni 7 bisa iya manupaki ni. Ayaw di ba?